Good afternoon mga friend. Mga friend, ining kapunon mo, akong gamay nga istorya, may tungod sa atong mga binuhatan. Kung asa man kita magtrabaho, kung diin man kita magtrabaho, mapribado man o magoberno, or sa imo lang kaugalingon, adunay ginaingon diha nga bisan unsay atong tinaguan, matud pa sa Bible nga walay tinaguan nga dili maukban ug dili mabutyag. Mabutyag yun. Kaya that is biblical nga pagkasulti. Nga bisan unsaon nato pagtago, bisan unsaon nato pagtago ang atong binuhatan, tanawa, mabutyag man yun. Mabutyag sa tibuok, labi na karon kay ni anak na sa teknolohiya, naanay atong gitawag og Facebook, mag-viral man dayon kay na may mag-post nga ing-ani, ing-ana, so di gyud nato matago ang atong mga binuhatan. Kay sayon ra udali ra kaayo nga mahibaluan sa kadaghanan sa tibuok kalibutan nga mauna ang atong binuhatan. So lagi kay gitagna man pud sa Bible nga walay tinaguan nga dili maukban ug dili mabutyag. Mabutyag yun. So dili gyud mabakak ang Biblia nga iyada ang gitagna nga kita taraw pagtuon nato nga walay nakakita. Pero matud pa sa mga kinaraan nga istorya, ang sala nga pagataguon musubang daw sa masabituon. So mao na mabutyag yun. Usahay maulawan jud ta kay mabutyag man jud pinagi sa social media. O nining kapunon mga friend, mag-ingon na lang kung mayong hapon sa tanan, and thank you.